Special Action Forces were sent to Cebu to enforce a strict lockdown. Edgar Escalante reports. Kining grupo sa kapulisan sa atong likod mao ni ang grupo sa mga pulis nga magpatrolya sa 12 ka mga barangay nga gipaubos sa lockdown. Ilang pamadlongon kining mga tawo nga nagsuroy-suroy sa kadalanan. Pipila ka adlaw na gikan sa pag-abot sa dakbayan sa Sugbo sa PNP Special Action Force gikan sa kauluhan, nihimo sila sa regular nga pag-grooving sa mga barangay sa syudad nga gipaubos sa lockdown. Uban sa mga pulis gikan sa PRO7 o reinforcement units. Sa sakyanan sa PNP Special Action Force, gipangkarga ang mga dinakpan nga nakalapas sa Enhanced Community Quarantine. Kasagaran nila, walay mga quarantine pass nga nagsuroy-suroy sa kadalanan sa Barangay Dulho, Fatima. Apil sa gidakop kining lalaki nga nagpas-an og bugas nga way quarantine pass. Ang Barangay Basak sa Nicolas sa Cebu City nga nakontrobersyal human nagpahigayon og sinulog dancing sa niaging weekend, gibantayan og daghang pulis aron di na masubli ang insidente. Hangyo sa mga opisyal ngadto sa katawhan, magpabilin sa ilang mga panimay, magsulob og face mask o gipatuman ang physical distancing aron di na mokatapa ang virus. Ang dakbayan sa Sugbo adunay kapin 4,000 ka COVID-19 cases og sobra sa 2,000 ini mga active cases. Edgar Escalante para sa HNC News, Cebu.